Bisan sa mga gagmayng problema atol sa pabukas sa klase, kapulisan o DepEd miulagway nga hapsay ra ang balik eskwela karong adlaw. Bureau of Customs miangkon nga doon na pay daghang natanggo nga relief goods nga naa sa Cebu International Port. Inahan gigapos, gidunggab ug gikawatan atubangan sa 14 anyos niyang anak dito sa Balamban. Nadakpa na si alias Patchoy, ang notadong kriminal nga nalambigit sa nagkariyang krimen sa Metro Cebu. Na nag-iya og sari-sari store sa Barangay Pasil, nasakpang naninda sabog shabu sa iyang tindahan. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes petsa 2 sa Hunyo tuig 2014. Ako si Dennis Tano. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Giulagway sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 nga nagmalinaw ang pagbukas sa klase karong adlaw. Bisan pa man nga dunay mga lapses ang ubang kapulisan. Nadesisyonan sab sa PRO 7 nga dungagan ang police deployment ug himuon na kining permanente aron kuno makalikay sa pagsuway sa publiko. Andrea Patania, Sugid Limi. Sama nga dunay children's party inigsud nimo dinhi sa Gothong Memorial National High School kay ang musugat kanimo kining mga pulis sa San Nicolas Police Station nga nagsuluob og mascot costume samtang nagbitbit og mga balloons. Actually, this is one way of to deviate from the traditional way of giving security, no. We want to emphasize to the pupils, to the students nga ang pulis dili pareha sa unang kahadlukan sa mga kabataan, no. We are trying to win the hearts of the students nga moduol ta sa ila nga ang pulis dili kahadlukan, approachable anytime. Naka-standby ang kapulisan sa gipangmuntar nga police assistance desks alang sa tanang concern sa publiko, sama sa pagkasaag sa mga tinun-an, pagkabiktima sa krimen, pagkawagtang sa mga kabtangan ug pagkabiktima sa bullying sa mga tunghaan. Ang Anti-Bullying Act of 2013 usa ka balaod nga nagmando sa tanang mga tunghaan sa elementarya o high school sa pag-umol og mga palisiya nga magdili sa bullying kun ang pagpanakit sa laing tao mapapisikal man, verbal o gamit ang teknolohiya. Sama ni Maika, usa ka third-year student nga suki sa pagpanungog sa iyang mga classmates. Gani samtang gi-interview, gisungog gihapon kini sa iyang mga kauban. Asuwas ako. Sa ilay sumugi mo? Kanang bait buang nana. Sa may mabate ni mo kusumugon ka? Masakitan sab ko kay sakit biya, di ba lalim? Ikaw, manimaus ka di? Dili. Gabaray ako ikahwat niya. Matod sa kapulisan, mahimong musumbong kanila ang mga batang biktima sa bullying. Ang unang-una ato siyang i-consult sa administration of the school, no, if to verify if kung unsa ang ilahang investigation, if it is committed inside the school premises, no, ato gani siyang i-refer muna sa school administration sa principal para matagaan o kuan ka ng pansin. Sa assessment ni PRO 7 OIC Police Senior Superintendent Orlando Walat, malinawon ang pagbukas karong school year sa mga pampublikong tunghaan. Wa kuno sila'y natalang mga insidente sa krimen tibuok buntag. Usa lang ang iyang nakitang kalapasan. Kini mao ang kapakya sa pipila ka mga pulis sa pagbutang sa ilang hotline number sa mga tunghaan. Nabantayan sab niya nga kuwang ang tagduha nga pulis sa matag eskwelahan, mao nga plano niyang i-deploy sugod ugma ang kapin usa ka gatos ka pulis sa PRO 7 aron madugangan ang police presence sa matag tunghaan. Buot sab ni Walat nga mahimong regular ang pagbantay sa kapulisan sa mga tunghaan aron malikayan ang mga komento sa publiko nga maayo lang sila sa sinugdanan. I-deploy na ang mga pulis gikan alas 6 hangtod alas 8 sa buntag ug matag alas 3 hangtod alas 5 sa hapon. Samtang kanunay sab nga suruyon sa ilang mobile beat patrol ang mga tunghaan nga nahimutang sa mga crime-prone areas. Siguro we cannot cover all. Amo lang i-determine kung asa dapat itong mga priority schools na to. If we can come up with 4 policemen in every schools, the better. Andrea Patania, News 5. Bisan pa man sa kakuwang sa mga lawak sa ringan, matod sa regional nga buhatan sa DepEd nga nagmalampuson gihapon ang balik eskwela
ug isip suporta sa awhag nga pagpataas sa ilang suhulan. Ang mga sakop sa Alliance of Concerned Teachers nagsulob og itom nga armband. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhi sa Abiliana National School, gisugat og banda ang mga tinun-an sa sekundarya atol sa pagbukas sa klase kaganiha. Sama sa nangaging tuig, misugwak na sab ang mga tinun-an. Tungod sa kadaghang estudyante, gipang-isa kining mga placards aron daling makit-an ang ilang class section. Ang mga magtutudlo nga sakop sa Alliance for Concerned Teachers CONACT, pulos nagsulob og black armband agig suporta sa nationwide protest nga aumento sa ilang suhulan. Kasubog yun ang among gibati, kay wala yun niya dungga ang among pangamuyo niya yang hangyo nga mapatasaan ang among sweldo. Ang income sa usa ka family of 4 base sa foundation sa Ibon Foundation o sa National Wage Board, mo income gid unta siya og 1,085. Pero ang mga teachers karon sa salary grade 11, mo income na siya 618 per day. So di gid siya paigo. Samtang ang City Central School nga mo'y labing daghan og populasyon sa elementarya, gibisita kaganiya sa hepe sa Cebu City Police Office. Nang hatag sila og mga flyers ngadto sa mga ginikanan nga dunay pahimangno sa angayan ug di angayang buhaton. Apan labaw ini, mo ang pagsusi sa seguridad sa tanang mga tinun-an ug magtutudlo. From now on, meron talaga tayo dito parating naka-detail kasi part na rin ng beat yun. Matud sa DepEd Regional Office, problema gihapon ang kakuwang sa mga classrooms, labi na kay dunay mga tunghaan nga naapektuhan sa linog ug bagyong Yolanda. Apan sa kinatibukan, malampuson ang pag-abli sa unang adlaw sa klase. Yeah, successful ang atong first day, pero ato pang ang iwan dyan ang tanan, kaya doon naman tayo mga anod po ni Tabang, yeah, mismo ang mga ginikanan ni Tabang, ato sa yung paningaon nga palapyon sa natong tibok simana nga naimutang na sila completely. Jinky Bargio, News 5. Way dakong problema nga nakit-an ang kadagkuan sa dakbayan sa Sugbo atol sa pagbukas sa klase karong adlaw. Gusto ni Cebu City Acting Mayor Edgar Labella nga dalion ang pagbutang og mga hagdanan og fire exits niadto mga tunghaan nga wala niini. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Atol sa pagsuri-suri ni Acting Mayor Edgar Labella sa pipila ka mga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo, iyang nasuta nga dunay mga tunghaan nga nagkinahanglan gid og fire exit. Din iyang pagbanabana, di mo menos sa 40 ka mga school buildings ang nanginahanglan niini. Gawas sa mga fire exit, dunay ubang tunghaan nga kuwang sa mga hagdanan, kini aron di maghuot ang mga tinunan kun ugaling dunay hitabo sa masalinog. With only one stairway, usually at the right side and nothing on the left side. So we find it very dangerous in case of even minor tremors, and worse is fire. Tinguha karon ni Labella nga mapadali ang pagbutang og dugang hagdanan og fire exit, diin hatagan og prioridad kadtong mga tunghaan nga dunay tulong ngadto sa 5 ka andana. But the more immediate concern is the safety, the emergency situation. That's the most important concern. Kay, no? Check it out if we have conducted recently fire drills and earthquake drills. We have to check it out. Dugang ni Labella nga ang pagpahigayon og brigada eskwela duha ka semana sa wa pahingpit gibuksan ang klase nakatabang og dako atol sa pagbukas sa klase karong adlaw. Leslie Camena de Vistil, News 5. Tukuhay sa hulga sa ubang magtutudlo sa dakbayan sa Talisay ni atong meging semana, hapsay nga natigayon ang pagbukas sa klase sa maong syudad kaganina. Jinky Bargio, Suginlimi. Sa nakalabay nga semana, gikabalak ang mamiligro ang pagbukas sa klase sa dakbayan sa Talisay karong adlaw, gumikan sa kakuwang sa mga magtutudlo. Kaganiha, namatikdang normal na ang klase sa mga tunghaan, diin kung daghang tinunan, daghan sab ang nanunga nga mga magtutudlo. Matud ni Schools Division Superintendent Woodrow Dinoyo, dili tinuod ang yangungo sa mga teacher aid volunteers nga nagkuwang og magtutudlo ang syudad sa Talisay. Sakto ta sa mga magtutudlo diri sa Talisay. Ang nahitabo lang karon kay naamang daghang mga bata nga namalhig eskwelahan o ingon na ba gusto mo balhin unya na pa yung eskwelahan nga gamay ra estudyante sobrang maestra. So karong semana medyo mag-rearrange pa ta.
Giingong wa nag-renew ang kontrata sa mga teacher aid volunteers kay sakto na ang ihap. Ang mga magtutudlo sa nakalabayng semana nga nagpatabang ni DepEd Regional Director Carmelita Dulangon gihatagan na sab og item base sa registry qualified applicants. Apan si Ma'am Geraldine, bisan og naa nay assignment, wa mitunga sa eskwelahan kay alang niya inbalido ang maong order. Dili ra through text nga mahibaw-an nga regular na ka. Kailangan sa una manggali nga na nami papilis na revoke pa manggali mi na bawi pa manggali among item. How much more kung text ra among gigunitan? Ang ato ang mga teacher aid volunteer mayor, di lang sa ginato ni sila i-renew kay sa pagkakaron we have more than enough excess pa magani sa ato ang nationally paid kung naa pa sila. So mosamot ka sobra ang ato ang mga magtutudlo dito sa atong eskwelahan. Gipasalig ni Denuyo sa mga ginikanan nga magpadayong normal ang klase sa Talisay ug dili kini mahimong maapektuhan sa bisan unsang issue. Jinky Bargio, News 5. Gisalmutan og mga nagkalain-laing sports and fitness enthusiasts sa Sugbo ang gipahigayong fitness festival ni adtong Sabado nga gipahigayon sa Pueblo Verde sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. It's basically to promote fitness and to promote wellness, which is one of our thrusts in our developments. Taliwala sa mga physical challenges, gipakita sa mga nisalmot ang resulta sa ilang pagpangandam sa maong festival. Layo mis tanan mga di maayo kanang mga daot kanang pareha ng paglikay sa mga drugas, drugas. Dunay tulo ka mga kalihukan ang fitness festival. Kini ang MetaFit Fearless Showdown, diin nakigkompetensya ang mga nagkalain-laing fitness organizations sa pagbuhat og mga lain-laing challenges sama sa pag-alsa og dakong ligid ug pagguyod og track. Gisundan kini sa 3K, 5K ug 10K family or group fun run nga gisalmutan og mokabat sa 500 ka mga individual. Ilang gisubay ang ruta gikan sa Pueblo Verde paingon sa Mactan Air Base ug MEPS 2. Pagkahuman, gipahigayon dayon ang Zumba ug Hip Hop Dance Party Marathon. Ang first of its kind nga fitness festival sa Sugbo gihatod sa Abuay Island subay sa pagsaulog sa ilang ika-20 ka tuig nga anibersaryo. Nisangput sa trahedya ang usa ka lingaw-lingaw kagahapon sa hapon dihin usa ka varsity football player sa inilang universidad sa Sugbo nalumos samtang naligo sa busay nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa Budlaan, Dakbayan sa Sugbo. Sa mga hulagway nga kuha sa kapulisan sa Talamban sa Kabang Waterfalls nga naa sa Barangay Budlaan, makita ang pag-rescue sa mga sakop sa Aerof si biktimang si Marjo Edquila, 17 years old, lumad nga taga Cagayan de Oro City. First year sa kursong BS Business Management ug varsity player sa football sa University of Southern Philippines Foundation ang biktima. Alas 10:30 kagahapon sa buntag gikatahong nalumos ang biktima ug kilom-kilom nang naugkat sa Aerof ug gidala sa North General Hospital diin gideklarang dead on arrival. Sa investigasyon sa Homicide Police, giingong gikan nag-hiking sa busay alang sa ilang team building uban sa ilang mga coach. Naligo na sila kato. Magpan niya ba? Nadagtag pila ka minutos, nikalit nagsagit ang kauban nga ni unload na yung kauban mo nang tabag isuwag tabang sa ilang coach kung ano man makitin lang ilawom yung napanawang sa nagtabang sa Aerof. Nakuhaan og armas ang usa ka lalaking nagsakay og habal-habal dihang suway kining milihay sa checkpoint. Samtang tulo ka construction worker nasakpang nagsuyop og shabu, nakuhaan pagyud og armas. Ray Pasaporte, Sugin Liming.
Dili na makatrabaho karong adlaw si John Ray Sabihon nga taga Sitio Ulibo sa Barangay Buhisan, dakbayan sa Subo human makuha og kalibre 45 nga armas nga dunay mga bala. Nadakpan si Sabihon pasado alas 11 kagabi sa kapulisan sa Parian nga nag-checkpoint sa may dalan General Chavez sa Barangay Luriga, San Miguel. Gingong miangka sa balhabal ang dinakpan og misuway og lihay sa checkpoint. Gihimakak sa dinakpan nga gamiton ang armas sa pagpanulis. Iya ra unta kuno iprinda among armas nga gipanag-iya sa iyang igsuon. Sa pagkabot sa katong locking force ba kay gawas sa checkpoint naana siya locking force anahan. Kuan nga nakita nila nga klaro kayo ang visible ang kuan sa iyang hawak. Tahanan sir, natitrabaho tanong sir. Sumay trabaho nimo? Kuan sir kanang plating operator. Ha? Plating operator nasa Cebu Quality electroplating. Nasikop ang tulo ka maghigalang construction worker kinsa nasakpang nagsuyop og shabu niadtong Sabado sa gabi sa may barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Human makadawat og taho ang kapulisan sa maong lungsod, ilang naaktuhan nga nagpatsisyon ang tulo ka mga didakpan nga silang Cromwell Samyon, Armando Kalinawan ug Larry Ramos. Atol sa pagtubag sa alarma, nakuha sa kapulisan ang mga gamit sa pagsuyop. Kining tulo ka armas nga naglangkob sa kalibre 45, 38 ug 22 nga revolver. Giangkon sa tulo nga nanuyop sila apan gihimakak sa duha nga ila ang mga armas. Ila sab gihimakak nga duna sila'y dautang plano. Kasamtang ang gisubay sa kapulisan sa Minglanilla kung aduna may record ang tulo nilang nadakpan. Area, position sila. Ako tundia sa tropa. Pwede agi ko na mga ilang arrest. No? After that, sa among pag-recase, nakuha naman nila mga armas, saka 45, saka 38, saka 22 revolver. Okay ba mga sa dito bro natong ganiha okay ba wala ko kibawan na. Pero kanang mga drogas o kanang mga inyo ha gina. Dili ma'am. Lagi ma'am pa pag-abot nako. Ako ran imbitar pa pista sa moa. Sunisuyo pa ka. Usahay. I mean, inyo ha gina yung tulo. Kana tanan nga nakuha sa pulis. Di ka narang kuhan. Ha? Kanang droga. Kanang droga. Kana armas di ay. Turun, bili na sa payag. Ha? Mga barkada. So nagsisyon mo dito sa payag. Repasaporte, News 5. Duha ka managlahing bypass operation gipahigayon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Duha ka gilang level 2 drug pusher na sikop. Andrea Patanya, Sugid Limi. Gawa sa pagpaninda sa sari-sari store, nasayrang usa ka level 2 drug pusher ang 51 anyos nga inahan nga si Fe Abesa nga taga Barangay Pasil dihang natigayon ang bypass operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Biyernes sa gabi. Nakuha gikan kang Abesa kining 173 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga mobalor og kapin 50,000 pesos ug 5,000 pesos nga halin sa drogas. Mga drug runners kuno ang customers ni Abesa apan wa siya motugan kung kinsa ang iyang supplier. Panduda sa CIB nga iyang banara nga napriso sa Muntinlupa maoy tig supply niya og shabu. Naamam na si tinda-tindahan. So that would be another tactic nila para at least man lang ma-cover up nila ang illegal business nila. Ako kung pangandun nga makagraduate akong anak. Na problema ko pa ay pang-enroll, balance pa sa eskwelahan. Nadakpan sabang 26 anyos nga si Jefferson Lucero sa laing bypass operation sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force sa Barangay Lorega. Gi-classify sab kini nga level 2 drug pusher nga nakuhaan og 51 ka gagmayng pakete sa shabu ug kapin sa 1,000 ka pesos nga halin. Gibutiag niini nga usa ka drug lord sa Barangay Lorega maoy ilang supplier. Samtang sa monitoring sa kapulisan, nagkadaiya ang customers ni Lucero nga posibleng naglangkob sa mga tinunan mao nga plano sa kaidzot nga magpahigayon og information drive kabahin sa drug abuse karong sugod sa klase. Tumalis ka lisod, tumalis ka wadon ba? Wala giday laing pangita di ay? Wala giday lain, Yes ma'am, nasa ato ang watch list karon no karon. Kaya when we say drug lord, usually di sila mo buhit with ugmang butang. They have to spread it out eh. They have to spread it out good. So we need enough evidence good ma'am
para ma-pinpoint. Although we have the names already. We are targeting at least one school, especially high school, sa different area diri sa Cebu City. Then target namo is mostly mga third year or fourth year students. Andrea Patenia, News 5. Nadakpan na sa kapulisan ang giulagway nga usa sa mga notadong kriminal sa Metro Cebu nga si Manuel Richards Corominas alias Pachoy. Lakik na nasikop ang iyang bata-bata nga minor de edad mobalik sa kapatid Andrea Patenia. Unang gireklamo nga armado si Manuel Richards Corominas alias Pachoy, 36 anyos, maong gisikop sa kapulisan kagahapon sa Kadlawon sa Barangay Daya, Cebu City, diin nakuhaan kinig duha ka armas ug usa ka granada. Concerned informant namo na the Pacheco Manuel Richard Corominas was cited in Upper Dayas, and he was involved in a series of shootings here in Cebu. Suspect si Corominas sa nagkalain-laing krimen sama sa pagpatay sa tulo ka tawo ug pagkaangol sa lalaki sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay sa mga buwan sa Abril ug Mayo ug nailhan sab kini nga notadong carnapper ug tulisan. Lakip sa iyang mga napatay mao ang pag-umangko ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga si Ronald Colina alias Regan niadtong Abril 28. Pagayam akong giilad, iyang akong gipasangilan. Ako yung utang sa iyang giutang. Impak nga ako yung kwarta para igahin ako sa adlaw sa akong anak. Iya pang gagamit. Nga din sa aran ko niya. Nga ang aircon pa dyan nga. Lugar sa ako, iya pa dyan gibaligya. I hope that this will continue. At they will continue to adopt an attitude of the term that should be used is kanang relentless drive, relentless campaign, relentless efforts to stop criminality to a great extent. Nga kining problema sa drugas. Siya sabang gitumbok nga leader sa grupong nangawat og mga sakyanan ug namusil ug nanuli sa mga luwan niini niadtong Mayo 25 sa gabii. Matod sa CIB, sakto ang ilang pagduda nga duna sila'y planong tulison nga usa ka negosyante ni atong gabi una, apan napakyas mao nga nanulis na lang og mga motorista diin positibong giila ni Eleanor Rivera ang usa sa mga nabiktima, si Corominas. Gituyo to nila butang ang mga items katong mga gamit ni Ma'am Rivera para at least na ma-divert ang attention, ma-divert ang investigation towards atong namatay. Dili to intentionally tulis, ma'am. Ang amo nga makakuha na ito sa area ba, makasibat kay nami sa Central Highway. Then ang kuyog na ko may nikuha sa bag, pero dili to intention nga manulis mi kay kontra ko kay na sagad sa akong nabirhan mga tulisan kay kontra ko kay na tulis. In fact, nihangyo rami ni Mrs. Rivera nga kung mahimo ihatod mo sa ubos. Si Corominas sab ang gitumbok nga suspect sa pagpatay kang Teodorico Tolentino Jr. nga nakuhaan sa mga credit cards ug ID ni Rivera sa bulsa ni adtong Huwebes. Matod sa CIB, gituyo ni Corominas aron ipagawa si Tolentino nga suspect butang nga gikasagmuyo sa pamilya. Gituyo to nila butang ang mga items katong mga gamit ni Ma'am Rivera para at least na ma-divert ang attention, ma-divert ang investigation towards atong namatay. Unfair kayo mo pa na napagan pa niya pag-uman pasangilan pa niya gibalita medya kanang sa TV ba nga mao na pasangilan ko niya pati kay sa musay. Nadakpan sab sa CIB ang 15 anyos nga bata-bata ni Corominas nga taguon lang nato sangan nga Buboy. Mato ni Buboy, mikuyog siya sa suspect humantanyagi og kwarta apan sa dihang nahibaw-an nga kriminal kini, suway siyang mipalayo apan gihulga siya. Iyo ko di mo to kumukuyog niya kay madlo ko niya kay ana to ko sa mga ojid. Kuyog ko ya ato na di ko kabaw ni trabaho niya. Kalit lang.
dito, nakalito, dagan ko, pabalik ko niya, itutok ko ng garumas niya. Padayon pasab nga gipangita sa kapulisan ang laing kauban ni Corominas nga nailhan sa alias nga Tambok. Balaumon sila nga daghang kaso ang masulbad karon tungod sa pagkasikop ni alias Patchoy. Malaking impact din ito sa security communities natin, not only here, no? We're talking of Metro Cebu. Andrea Patenia, News 5. Brutal nga gipatay ang usa ka inahan sa lungsod sa Balamban kinsa gidunggab sa makadagang higayon at tubangan sa iyang anak niadtong Sabado sa kadlawon. Di mo menos sa 80,000 sab ka mga kantidad sa kabtangan og cash ang nadasa responsable sa krimen. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Dungan sa pag-abot sa lungon ni Jonalyn Abindan, nagdungan sab sa pagminatay ang iyang inahan ug mga anak. Gilab sa anak sa namatay ang nahitabo kanila niadtong Sabado sa kadlawon sud sa ilang panimay. Kay iya kong gibira gibutan ko niya sa CR. Nya iya kong gikuanan sa kanang murag cable wire. Humana na iyang tutusan akong kamot. Ibupusan nila akong mama niya. Humani ingon na po sila na asa ang kwarta kay ning balik man ang duha ka laki. Nakita nila akong mama na nagbarog na gikuanan na ang oh ya. Imo to ning kalit tigsyagit akong mama ni anak siya tabang ya. Human ato gisumbag siya upat ka beses ato. Human pa jud gisaksak ba siya 23 times. Ang gitumbok ng sospek nga si Cesar Carmilotes ug tanong ni makak sa pasangil kay kuno sa oras nga nahitabo ang insidente wa siya sa dapit ug wa usab siya kalagot sa biktima. Kana ilang gibutang-butang ako dili jud na tinuod jud. Kay kanang time nga pagkakuan dire man ko sa kanang siwol na nya paghuman ning hapit mig kanang burger da sa buanoy nya unya pa ming pauli na. Moto pag uli na ako ikan ano to kana nagburger mi moto nga janay na kun or na ko ni kanang gipatay dito. Matod sa Balamban Police nga ilang gisikop si Carmelotes dihang dunay silingan sa biktima nga nagduda sa lihok niini dihang miabot sa crime scene. Palihog og panid-inin yun ang tawhana kana kay murag doon na sila kuan ba pagtanaw nga mga usa sa mga suspect. Tinod gipanid-an ni didto then medyo videohan isang kauban gikuan og picture na trace ni siya pagkuan sa bata gipatan-aw sa picture nga kini dili ba ni usa medyo na shock ang kanang iyang anak kini nakalingkawas nga bata nga kana mauna sir usa na siya. Hustisya ug pagmahay ang gipabuhagay sa 14 anyos nga anak ni Jonalyn kay matud pa niini wa niya damhangan ni adtong adlawng Biyernes mao na di ay ang katapusan nilang panag-uban siyang inahan. Sukuan na lang sila. Masuko na lang sila kay pait kayo. Gamay pa kay kumanghod. Kuna na maguwang. Wala ko ka-expect ko eh. Lingaw pa kay magapon, namatay na siya. Tutubang pa dyan ako. Nagbilin og 5 ka gagmayng bata si Jonalyn din ang kinamanghuran usa ka special child. Leslie Camena de Vistil, News 5. Ayon makasinati sa pagbansay-bansay sa mga agian sa mga pulis, gipaubos sa basic gun handling training ang mga tigbalita niadtong Sabado. Ang maong training gipanguluhan sa kapulisan sa Provincial Intelligence Branch. Nagkadaiyang armas ni fuego ang gipasuway o gipagamit sa mga tigbalita. Unang gitudlo maong insaktong pamaagi sa pagkubot og armas, unsaon pag-igo sa target ug ang aktwal nga pagpabuto sa armas. Mato sa hepe sa PID, Police Superintendent Rodolfo Albutra, kay risgo ang kinabuhi sa mga media practitioners, importante nga makatunsab sila og self-defense. Dugang niya kung buot usab sa usa ka media practitioner nga makaangkon og armas, kinahanglan silang muagi sa tukmang proseso og walay special treatment nga imahimong ihatag. With the history of violence inflicted against media personnel in the past, this is our own little way of helping our media to be prepared with that. Aside from encouraging, not necessarily encouraging them to possess firearms, but to protect themselves in possible atrocities
targeting media personnel. Padayong nangandam ang Children's Paradise Montessori Choir alang sa umaabot nga Second Asia Cantata International Choral Festival didto sa Hong Kong. Nasayran nga sila ra ang Philippine team nga moapil sa maong indigay sa ipahigayon karong Hunyo 14. This will be the first time for the group to join a competition. Okay. Gawas sa choral competition, nakadawat usab sila og imbitasyon gikan sa Philippine General Consulate nga magpasundayag sila alang sa kasaulugan sa Philippine Independence Day. Duna sab sila special presentation sa Disneyland ug sa usa ka international school sa Hong Kong. We are blessed to have very supportive parents. Kay in fact kanang mo allow sila mga bata, mo support sila. Both emotionally, financially, and then like for this summer lang kanang ilang ipadanga rin ilang mga bata for their children to hone or perfect their craft or their talent in music. So Lima ngadto sa 8 ka oras matag adlaw ang gigahin sa mga bata sa pagpractice sa ilang presentations, diin excited na sila sa umaabot nga competition ug garbo unya nila kun madaog isip representante sa Pilipinas. What motivates us to keep on going is the excitement and we get to learn new songs each day, so we're excited to learn new stuff. It's like being excited and nervous at the same time. Gawas sa mga sinakong bugas nga gikan sa nasod Algeria nga natanggong sa pantalan sa Bureau of Customs, nasuta nga daghan pa dayong mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda ang pabiling anaa karon sa Cebu International Port. King Perez, Suginlimi. Dire sa container yard sa Cebu International Port, natanggong ang 12 ka mga container vans nga gipada sa usa ka Johan de Pulsemaker, usa ka Belgian national. Sud niini mga assorted relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda nga naabot dinhi sa Sugbo niadto pang buwan sa Enero. Niining artikulo sa usa ka online news website sa Belgium, gisaysay nga kinahanglan pang mubayad ang maong donor og 1,000 euros matag container van ngadto sa Bureau of Customs aron ma-release. Nangayo na sab kuno kini og tabang ni Governor Junjun Davide aron mapagawas ang mga donasyon. Do we need to investigate? Siguro we charge immediately. Kaya siya naman nagsabi na yan siya nang hingi sa akin. O padabit lang siguro niya, then we charge our people. Suma pa sa pangu sa BOC nga ikihan niini kung dunay sakop nga nangayog kwarta sa langyaw. Nibisita kuno ang maong langyaw silang buhatan sa miaging buwan, pagpatabang nga mapagawas na ang iyang mga donasyon. Sa pagkakaroon gipaabot pa sa BOC nga mahuman ang pagproseso sa mga dokumento, pagpa-wave sa mga buhis, hinungdan nga wa nila pangayui og kwarta ang maong langyaw. Angay unta kuno nga miagi kini sa ilang one-stop shop aron paspas nga maproseso ang mga papeles ni ini, lakip na ang paghatag og tax exemption sa mga relief goods. The primary duty of customs is really to collect taxes and duties. Gawas na other charges are not, they did not emanate from customs. We cannot actually continue processing without them following it up. Laing suliran sa maong langyaw ang consignee sa mga relief goods nga mao ang Rotary Club of Cebu nga dili usa ka accredited organization sa DSWD nga gikinahanglan sa tax exemption. Tambag ni Almadin sa maong langyaw nga magpada og suwat ngadto sa Department of Finance. Iklaro sab ni Almadin nga igo lang nilang ma-waive ang mga custom tax ug duties sa mga manghatag og relief goods ug way labot ni ini ang ubang balayro nun sa pagdasa mga relief goods sama sa storage, demurahe ug transportation fees. Matawag nga abandon shipment ang maong mga relief goods kundi kini malihok sud sa 30 ka adlaw sukad sa katapusang pagproseso sa pagpagawa sa mga kinarga.
Suma pa ni Almadin aduna pay ubang relief goods nga wa pa ma-release tungod sa samang suliran sa Belgian National. So sometimes pwede mo bang i-waive ito? How can we possibly waive something that we do not collect? No, actually there are containers that cost 1 million in tax. Awhag karon sa Bureau of Customs sa mga langyaw nga mga organisasyon ug mga kagamhanan nga paspasan ang pagproses sa mga gikinahanglan nga mga dokumento pag-exempt kanila sa pagbayad sa mga balay ronon aron ma-release na kining mga relief goods nga natanggong nga unta nahatag na sa biktima sa bagyong Yolanda. King Perez, News 5. Mao kadto naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Kaya di lang kutob sa balita. Aksyon!